So kini ato ang challenge karon, mao na ni siya ang katong bana challenge kay man naman ta sa asawa challenge. Bana sa. Bana na sad ni, sa inyuha na sad ni. Pero ang pamaagi ani lahion nato. Ma'am. Totong tugsok di ba kayo na? Dili ni imuhang kagalingon imuhang sultian. Ana ni. Imuhang sultian na ni si Tatay Pisot. For example, buhin ka si Tatay Pisot kay. Ana, sumpayan nimo. Og na kay masumpay diri nga nakasuwat, na kay premyo. Kasi mong litokon. Ha? Pili rami. Dili, si Totong Tatay Pisot, Ernesto Totong Tugsok. Alimokoy Ernesto, ya Tatay Pisot Alimokoy. Ana ha? Yana, imuha Ernesto kay Totong Tugsok ra jud. Si Totong Tugsok kay. Sumpayan nimo. Alimokoy ako. Alimokoy imuha Alimokoy si Ernesto. Understand ma'am. Imuha Tatay Pisot ha, Totong. Okay, ready? Ready, mao ni si. Mo na yung mga premyo. Sige ma'am. Yeah. Ready Totong Tugsok? Ready na. Yeah, sugdi na. Si Tatay Pisot ay dakog lagay. Walay dakog. Dili bas. Lagay butang man. Walay dakog lagay. Yeah, Ernesto. Kana. Tagsa. Report ka dito kay. Mm. Tulog ko man pa. Imo Totong Tugsok imo ha. Yeah. Si Totong Tugsok kay palahubog. Walay balahubog. Alimokoy. Si Ernesto kay upaw. Walay pa. Naninood bang. Si Alimokoy kay Baydor. Ha? Alimokoy kay Baydor. Baydor or babaero na. Sakto na ma'am. Hala 200. 200 pesos. Sakto si ma'am. Si ma'am. We, Tugsok. Si Ernesto ay Oy, Tatay Pisot mo. Pisot aw. Ge. Ika na. Di makakalimot sa mong kaluha. Bawas mo kita to kay ginip lahubog. Ge. Tatay Pisot ay bahog tik. Ha? Bahog tik. Na. Klaro ni mamay sabi. Na. Tinod ni Totong. Tinuod na. Tinod kami tuli. Katagaan niya. Pisot 100. Mamay kay magsusuat ma. Yeah. Ernesto. Si Totong kay mobuog til. Walay mo bogteen. Walay mo bo. Ninuod ni kabog. Pero kung mag-shooting ma'am pagkaya. Yeah. Si Ernesto kay batik ay ugnaong. Ha? Batik naong. Naay bating nang. Na. 50 pesos. Yeah. Tatay Pisot. Si Alimokoy kay dakog patitin. Ha? Dakog patitin. Walay dakog patitin. Si Tatay Pisot kay dakog abahog ilok. Naay bawg ilok. Na. 50 pesos. 150 na. Ernesto. Si Totong Tugsok kay bangagon og naong. Wala. Tinudan na ni mo ato Ernesto. Okay na ko. Sambagay dyan mo ron. Alam mo koy. Si Ernesto kay itom og kigol. Wala. Tatay Pisot. Iyang tutukan. Alam mo koy. Si Alimokoy kay dunay dugan-dugan ang luso. Wala. Totong. Si Tatay Pisot kay usog mo jerjer. Wala. Ge, Ernesto. Si Totong Tugsok kay
Nay, bulita siyang patitin. Wala. Oh, okay. Alimakoy. Dagan ba, ma'am? Oh. Isura. 2, 4, 6, 8, 9. Ernesto, kay may buhok ang agtang. Wala mo dyan eh, buhok ang agtang. Wala. Tatay Pisot. Isura niya to. Si Alimukoy kay hangol og ana-ana. Wala. Si Tatay Pisot kay gusto niya tambok. Wala. Ernesto. Kung sa ganito kinamayan ni Tutong. Si Tutong kay moduwa gid pirmi og volleyball. Wala. Oh. Si Ernesto sa muka kay kusog mutila. Wala. Yeah, Totong. Oh, Tatay Pisot. Si Pilimon. Si Alimukoy. Si Alimukoy kay si Alimukoy. Si Alimukoy kay palautang. Ha? Palautang. Wala. Eh. Si Tatay Pisot kay Dakog Lubot. Wala. Ernesto. Lingaw siya siyang. Yeah. Si Totong Tugsok kay Mura og Tukbo. Wala. Si Ernesto sa muka murag naog tarser. Wala. Si Alimukoy. Si Alimukoy kay palautog. Ha? Palautog. Na. Oh, piso. Tantang sa nato palautog. Yeah, tantang sa nato. Yeah, next. Yeah. Si Tatay Pisot kay Wagan. Ha? Wagan. Wala. Ernesto. Sige, ngisi siya wala siya kwarta. Si Totong Tugsok kay Dakog Tiyan Burit. Wala. Wala. Wala to pahinaway ni. Si Totong Mania. Yeah, Alimakoy. Si Ernesto sa muka way ligo. Ha? Way ligo. Oh, na. Tibawan yan. Na. Piso. Piso yap. Eh, natangutan ni Mailigo. Magimo ka na may piso. Yeah. Next. Si Alimukoy kay hangol og boto. Wala. Si Tatay Pisot kay Tuloy na. Aslom. Wala. Si Totong Tugsok Why Palot Brush. Na. Atotong lingin ko na ko. 5 piso. Yeah. Next. Alimakoy. Si Totong Hoy. Oh. si Ernesto. Ernesto sa muka kay murag naog unggoy. Wala. Sama na tay. Nagugoy-ugoy. Natatopin tampan. Yeah. Si Alimukoy. Oh. Nungukoy. Alimukoy kay murag naog tarser. Wala. Totong. Si Tatay Pisot
kay Kay. bayot. Wala. Ernesto. Sige na siya gisip. Si Totong Tugsok kay Ngurang Unggoy. Wala. Si Ernesto sa muka kay nagaihi espurol Wala. sa kabog. Wala. Tatay Pisot. Go, ma'am. Si Kwan. Si sana si Alimukoy. Oh. Alimukoy kay Sa Alimukoy, masukog di patorjiron. Ha? Masukog di patorjiron. Oh, naa. 1,000 pesos. Next. Totong. Tipisot na mo Ah. Si Tatay Pisot kay Bahog Lobot. Wala. Ernesto. Si Totong Tugsok kay ang Ilong Burampito. Wala. Halimokoy. si Ernesto kay Pangag. Wala. Si Alimukoy kay... Oh. Alimukoy kay Butakal. Oh, naa. 500 pesos. Sunod. Totong. Kana na kwarta nila. Ako, matay mo katong labaw lang ni ato ko yun. Ana na, ako kwarta na koy. Saan nga siya makakuyo ko? Si Tatay Pisot kay Buang. Wala. Ernesto. Hindi mababasa dari. Tatay Pisot ko basaman. Hindi na mistil basahon ko na eh. Tanaw lang ito sa itong panagway ko. Si Totong Tugsok kay Dako og Patay, gandaman ka. Dako og itlog. Wala. Ge. Come on. Halimokoy. Si Ernesto kay Palautot. Oh, naa. 50 pesos. Sunod. Tatay Pisot. Si Bagay kay Si Alimukoy kay... Si Alimukoy kay Gamay Patitin. Oh, naa. Mo rito gire ko na kung patitin. Ano siya gamay rin. 1,000 pesos. Oh. Next. Duha na lang. Dagko man kayo. Next. Kuan ay. Gamay po dako og katidan po. Si Tatay Pisot kay Hangol. Oh, naa. 100 pesos. Oh, Ernesto. Si Totong Tugsok kay Baho og Tiil. Naa. Wait, ato ko anong price? 5 pesos.